ng lingkod sa makadiot. Ang atong ebanghelyo karon gikan or sa mahala ni San Marcos, very short. Pero daghan usab kitag makat-unan niini. Nadungog nato sa atong ebanghelyo, sa storya sa ebanghelyo nga si Jesus giingnan og nabuang. Daghang kaing backlash ang nadawat ni Jesus sa mga butang nga iyang gibuhat, sa mga maayong butang nga iyang gibuhat, nag-ayo sa masakiton, nagwali sa kaluwasan sa katawhan. Daghan siyang nadungog, nadawat nga mga backlash sa iyang mga detractors and even his own relatives, his closest friends. What can we learn from our gospel today? Perhaps this is the price. This is a reminder for us. Kita nga naa ang kasing-kasing, ang naa ang willingness nga musunod sa misyon nga gihatag sa Dios kanato, mao kini mga igsuon usa sa mga premyo. Kung kita di ay magmatinud-anon sa atong pagpangalagad, kung kita faithful sa misyon nga gihatag sa Dios, daghan gayud kaayo ang mukontra kanato. Daghan gayud kaayo ang mubiay-biay kanato. Even Jesus received those backlash. Even Jesus received those pagbugal-bugal. Imagine, sa kanindot sa iyang gibuhat sa katawhan, giingnan pagid siya, nabuang na siya. Mo ni kita karon, kita gipahinumduman. Kay balok ko, kita nga nangalagad sa simbahan, na ay mga taong wa kita nasabtan. Daghan ang mga tao nga mubiay-biay o mabugal-bugal kanato. Kung naay mga tao nabuang naman ning tawhana, nabuang naman ning paria, bugo maning paria, bugo maning tabay tawhana, tungod sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili kita masakitan. Yes, tawhanon nga pagtan-aw, tawhanon nga pagbati, sakit. Pero kung klaro sa ato ang gibuhat nato kini tungod sa atong dakong gugma ngadto sa Dios, dili kini makaapekto kanato. Naunindot mamalandong kita. Si Jesus gisultihan og dili mga maayong mga butang. Giingnan siya buang, kasakit ana. Tanan iyang gibuhat kaayuhan unya giingnan pagid siya buang. Pero si Jesus wala ni hunong sa pagpangalagad. Wala ni hunong si Jesus sa iyang gibuhat nga maayo. Now, it is good for us to reflect also. Kita nga mga Kristiyanos, kita nga mga Katoliko, kita nga mo-profess nga gusto kitang musunod, mubuhat sa misyon sa Dios. Kung kita makadungog sa mga sakit nga mga pulong ngadto sa uban, pangutan-on na tatong kagalingon, kita ba, mobiya ba sa pagpangalagad o magpadayon? Daghan kayo ako og mga na-encounter na mga tao. Sa una, grabe kay ka enthusiastic sa ilahang pagpangalagad. Nakadungog lag dili maayong mga pulong sa uban ni biya. Karon, pangutanon ko kamo. Sa atong pagpamalandong karon, mangutahan na ako kaninyo. Kung kita makadungog or nakadungog sa mga dili maayong pulong sa uban, tungod sa atong pagpangalagad ngadto sa Dios, muhunong ba kita sa pagpangalagad? Mubiya ba usad kita dinhi sa simbahan? Amen.